Armen Production Center, mudalit kaninyo ning tulumanon. What's the style? Pagdumot style! Timan ilang kini. Ngayon abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong maliputon. Palami style. Ipayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagpawa ko. Lipaya ko. Kasilag style. Gikasilagan ko ikaw. Magkalimtanahin na lang ta. Dili na ko gusto makita laki pag-imungan nino. Lisod ng pabalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan. Kay nahasulat naman sa lapyahan sa panahon. Nga bisan ang mga dagkong balod. Dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan. Nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa Armen Production Center. What's the style? Ako si Douglas. Ginaingon, doon naging panahon nga mubati kag kaluoy sa katao nga mapunta na hinuon sa pagpakasa. Mao kining nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ako mahimong mahikalimtan. Mo ba? Bay dongkoy? Wa mo duty ron si Dalia kay nag-away ug ang iyang bana? Ubay, silingan man gimi ni Dalia. Luoy kay si Dalia gabi kay gikulata siyang bana. Oh, nga naman kuno. May kabit na ang bana ni Dalia. Unya kay nakakita man og dako kay nga chikinini si Dalia sa liog siyang bana. Aw, mao to. Giaway ni Dalia. Naunsa man nuon nga gikulata man si Dalia siyang bana? Kusalbay gud na iyang bana gud. Siya pa'y nangabit? Unya siya pa'y nangulata? Ito eh. Ay, bay, ako'y naluin ni Dalia. Ako, bay dongkoy. Mga ba, Douglas, ha? Naluoy kang naghunahon na sa kauban ni mo sa trabaho ng babay. Kaya wa ko nung ka-duty kay gikulata sa bana. Utay, klaro kay nga, wato mo duty kay daghang tingay bunog ang naong. Forbida, doon na yung tao ngayon, anak, dong. Maupay mangbit, o niya, maupag yung mangulata sawa. Maugyod, nilad kay batasan niyang bana eh. Siya pa'y nakasa, maupay managmal. Kudo ka niya ito buhi ito sa nanay. Wato ka ni nanay ni mo ba? Nakapangabit mangyod ko atong kaduhag ito. Pero ako manapat ni nanay ni mo eh. Mau ba tay? Nakasuway di kag pangabit sa una day sa buhi pas nanay? Uy, noon sa gibaga, katulo, anak do, katulo ha? Puros ka magwanga do. Ako nagudi ha? Kaduhag ko mga bitaw nung, kung nasakpan ko atong nanay ni mo, pero kaloy sa Diyos, wag yun ako manapat sa akong asawa. Kita ko nakasabo sa dili yun ta manapat. Mao, pero nga tay, usara may gibuhat ni mo atong nasakpan kang nanay tay? Ay, ako lang siya, walang ko siya dapati, ako lang siya gipasagdan nga sighilak. Ako, iya ko mugdoon. Ay, sagngon rin ako ang iyang kamoto. Sigil kong dihay ba, inighapak niya anak ko.
Diha gani duhak higayon do nga sa tanto na kong lihay-lihay. Nayatakan ti ka, purtik taong tiyabaw ni mong nayatakan ka doon. Uy, luuyan ni mo ato. Mo ba? Bro, kabuutan ni mo tayo, no? Kaya wag yun ka manapat, nanay. Ay, uy. Ay, sus. Pero paghambog lang nung no. Wag yun ko kapadapat. Bahala na akong anak ang mayatakan. Inig atras na ko. Inig kadahapak niya na ko. Bahala na ikay mayatakan ko. Ako tong bata nga, nayatakan ni mo tayo. Ay, Ako ikaw lang kayo. Unsa mo lalis pa man hinuon. Kay ikaw to, oy. Ikaw ramay among anak. Kang hilaka doon ni mo do. Sa dihang niyatakan, di ka. Bida. Parigit ko nga gini mo doon. Kaluoy sa doon. Nyawa pa yung uso niya pera to sa uda. Pero tay, gikan ka rin tay. Ikaw ang imuuna kong idol tay. Ah, Di sa kumanapat sa asawa na ko tay. Kung maminyo ko. Di gyud tay. Sige tay ha, arin ako. Mamisita ko. Mo ba, Daid na? Ikaw rin usa sa inyo? Wala din niya si tatay o nanay ni mo. O, yung Douglas. Doon sila sa probinsya. Sa sunod adlaw pa to sila mamauli. Uy, mo par, tukay pa. Kumuuna. Pahimus na na to ni Higayon na. Nawila yung tao din eh. Di na tumugas og chicken dito sa lodge. Ha? Tara. Douglas, Kiminol ako niya. kilitan din nilas. Uy, kaya tao din eh. Ato na sa akong kwarto pa. Magtagbaw taro na. Bayad. Kapag doon din isa. Mamutay ni mo eh. Matid kay nakipagpapakali ko. Wa pa ko makai. Basta karoon makai ko. Ano dito? Ako na nang iugbok ang tumuhong. Sige. Ang doon ko pa. Basta na. Kisa ko ba Kapuya eh. Tulog ka raon. Tulog ragid ka raon nang nakuha na ako. Kapoy naman kayo. Wakas kondisyon. Ako kay, kapoy sa kay ko. Hindi kapoy sa ka. Di pa maulan kog binilangkad. Kapuya dayan ni. Dong. Pakasal niya to ha. Bala ko gamay na tagikay. Pakasal to ha. Tayo na. Sa mga kapoy pampabati mo lawas mo. Tay, kurog pa akong tuhod. 5 karawang hindi akong nakuha. Nakuha ganiya day kang idna tay. Grabe. Tulo ra man tato karawang tay. Sadyang nangundang nami. Sadyang muli na unta ko. Tuyhak ka mabalik tay. Nakuha. Giga. Mo to gibirahan ako gusab tay. Mo to nakuha na akong kaduha karawang eh. 5 tanan. 5 tanan. Kapuya. Yung pagpauli ni mo, nagjakul mo yung grabe yan mo. Wala na tayo. Wala din alam yung kamo duty ron. Duty kaya po ko tayo. Duty ko kinahingin nga. Magtigom ko tayo kay nanghagad na rin itong kasal si Idna. Gusto na siya nga magminyo. Wala no, gihapon di mo duty si Dalia. Bay kay priting hila kay gibiyaan siya sa iyang bana. Ubay? Makakita pa siya mas labaw pa sa iyang bana, uy.
Niya na ta sa tungod sa bahay nila ni Dahlia. Nabaka siya ron di ano? Oh, yun no eh. Tawagon ako ha. Sige. Ikaw tawag. Dahlia! Day! Dahlia! Ni ang amigo ni mo nga si Douglas, Day! Dayon lang. Wala siyang kahi ang gate. Oh, sige na, bay. Sud na kay. Padayon na ka ni Dahlia. Uy, may huboy ang pikas ni mong mata? Hasta imong ngabil? Okay. Gisok magbago sa kumbana. Oh. Taon sa taon ni mo eh. Anong nangabit na yung bana? Eh nga, kagwapa ni mo ha? Nindot kaglawas. Nayo, utog pa kayo ng boobs ni mo. Oh. Klaro mong kaya nipis man ang gisulob ni mo si Nina. Ay, hasta sa limong panty, klaro kayo. Lamian ni mo, day-dalya eh. Muna ako nagulaan karon Douglas. Kay kinsa naman lay mo anak na ako. Ngawa naman akong bana. Uy, Dugin ako na ibog ni mo. Lami kay ka. Lami man ka sa akong uyaboy. Dali, manigda ta sa sawa ka. Ako na lang. Ako ni mo anak ninyo. Magigis ka dali. Amo itong banan mo. Amo ito. Buang to. Bugo to. Bugo. Ano ako kanindot ni mo? Anong mga bito man siya? Kagilok sa bungay. Be, may kapag ko sa imo, be. Oh, wow. Katuski ko kadak ko. Uwa, naman isa kong pana. Dali, be. Hayakan ko niya, ha? Hayakan ko niya. Tala. Kabihan mo mag-drive. Mas maay pa mag-drive isa ko. Talia, hini lang. Talia. Nabirahan gid na kog kaunom si Dahlia tong higayuna. Human sa nahitabo namo, wa na mag-uol si Dahlia. Nagsige na lang siya gismile, kay niya naman kung namutambal sa iyang kahidlaw. Nagsige na lang siya gismile. Mga katuma kasama ang kaagi ni Douglas dinhining tulumanon. What's the style? Nagsigi na og smile style. Kini mong sugilanon gisuwat ni Jay Badayos dalit sa RMN Drama.